Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will... Wa kayo padana kong kwarta. Kwarta? Wa pa ko makasugod sa akong trabaho. Pero hapit na. Hapit na ba ako nagikaon dire? Kay posible sab. Unsay posible? Ay lang kasuko, good. Gituman ko ba ang imong gipangayo diri nako, ha? Wa na ko magsamok-samok sa inyo, Anton. Tingali ba yung magmahay ka? Kung sabihin ito mo ni mo, Amy. Nalipay ba ako ha, nga gituman mo ang imong gisaan ako. Makalagot man gud ka? Moingon pa gid ka nga imposible. Amy, sorry na. Ay na lang ipamalit ang mga gamit ng nahibili ni mong kwarta diya. Kaysa gayon nga makasugod akong operasyon dire. Padadaan ta din ka, okay? Pahit dining na may gugmata. Dali ra kayong may ubos. Ay lang kung kayo ubos, good. Sige na. Di na ko malimot sa pagpanawag ni mo. Ug ayan ako padungga, ha? Ngapit nga wala kay kaon diha. Daginot una sa pagkakaroon, okay? Basta makasugod na kay ko dire, padadaan ta din ka, okay? Magdugay pa di ay kadiha, Ton. Kinalambantayan kong pagtrabaho sa akong building, Amy. Aron dili malkansis, mama. Amo man sugod ning negosyo. Oy. Magmingaw di ay ko dire. Kung gusto ka, apasa ko din eh. Magunsa man sad kuno ko diha. May kapuyan ako dire. Huwaton ko lang ang imo ipadang kwarta. Okay, sige. Basta ayaw gid pag-adto sa ilang mama, ha? Aron di siya masuko og hatagan dahil ko niya sa akong kinahanglanon. Okay, sige. Dili ka na lang nako sa mukon. Bye. I love you. Buang ay. Gidiretso man lag-off ang iyang cellphone. Gamay lang ang sakripisyo. Gamay na lang gyud. Og mahayan gyud nimo, Anton. Nganong imo kong gipasod sa imong kinabuhi. Nalipay ko sa gipakitang kakugi ni Anton. Tuwa pa siya sa Cagayan, ma? Tuwa pa. Giatangan nga mahuman gyud ang building. Tuwa sa tanyang gika-live-in? Wa ko numuuban niya. Oh, sa ato pa, si Anton na ding usa sa Cagayan. Siya raw. Pero dili angay kabalakan si Anton. Laki gud siya. Busa mapuhi ra siya dito nga maurang usa. Mayong tagdili na makahunahon nagpagsuong din ang iyang ka-live-in, ma. Ayaw paguna-huna ni Ana. O kung mo anhi magyud siya, ako na gyud siyang ipapriso. Mingaw man ko bugart. Dato? Mingaw ba ko? Si Mingaw ba ko? Pero may mo mag-uban sa raong niya. Ato pagod mo sa kwarto niya. Mingaw ang Japon lang ka? Di man saraoy. Okay, siya may kamingawan, ha? Ako good, Brad Anton. Gimingaw ka sa mong Brad Anton? Lagi. Lagi sa imong mata. Inyag mo ani siya. Masuko mo lagi ka. Imo ding taguon ang imong munyika. Di lang niya hikapon akong munyika. Garbuso sa nimo dong, eh. Hangol sa nimo anang munyika nimo, eh. Angang! Pinanggaman ako munyika. Kung mahani imong Brad Anton, be. Di nimo siya tagdon. Nya karon, mingawon ka niya. Libog ko nimo, eh. Angang! Pinangga mangko Brad nako Anton. And then? Mingaw nako sige kuyog sauna. And then? Lakaw dayon mi tanaw basketball. Kung di pa ka masuko si mong Brad Anton dong, niyaon ta siya din hiperme.
Unta, pirmi ka makakita niya. Pero imo mo siya nga mayon. Makitsong bagay mo gani ka niya. Hindi ka sabot! Hindi ka sabot! Angkon lagi niya ako manika. Nya. Hindi ko sugot. Angkon niya manika. Ano man? Pinangga ugod na ko manika. Nya. Iya angkon. Maong di ko sugot. Iya, walang kuwaon, munikan ako. Dong Mateo, Dong, di ka ngay magdinaw si mong Brad Anton. Nganong di mabugart? Parehas ramog dugo. Parehas, may dugo? Parehas, oy, kay nagsukong mo. Usaray yung dugo, o kay duhaman mo, dugo. Bagay! Ganong bagay naman noon? Bugal ka ko, be. Sumbong ka, mama, aron football ka. Ayaw, taon dong. Ay, joke naman itong ako. Bugal. Nganan ko ni mo dugo. Ikaw, inasal! Lechon Billy. Hoy, naunsa mong duha? Anong imo manggihanan og sukmag si Bugart Mateo? Mamay. Iyata ko gulatahon, ma'am. Suko kay siya nako, ma'am. Ingon siya ma, dugo. May duha brad na ko, Anton. Unsa? Tinuod na, Bugart? Nakaingon kong dugo, ma'am. Kay parehas mong sila dugo ni Dong Anton. O kay duha man sila, gitingob na akong dugo. Mong dugo. Ay, pulos ka lang ka, binuang Bugart, oy. Ingon bitaw kong Dong Mateo, ma'am, nga joke ra to. Gihanaan man din kong sukmag. Football na siya, maoy! Ayaw taon Dong, ay. Wala mo kuta ni mo, milk. Dugay, mansag kagkutaw. Ako milk, pi. Kamao naman ko. Nya, lagot na ko nimo. Ayaw na lagot-lagot, Dong. Mawa na imong kagwapo. Tingalig mo ingon na imong munyika. Hatlaw! Ba't di din na ako, Papa? Gawin na mo, be. Tinood na, ma? Tinood ba? Linga ka, ma'am? Ilom. Ay, makawa baya mong duwas akong kakapul. Kugos na ka, ma'am. Potbol gusto ka? Yeah. Ay, Mateo, gikumidyahan ra kang Bugart, ha? Kaan magod, ma'am. Gimingaw na siyang Brad Anton, ma'am. Mong amo nang naisgutan. Uy, mauba. Gimingaw ka sa imong Brad Anton, Mateo? Mingaw kayo, ma. Unya, gusto ka ato siyang apason sa Cagayan? Dadon nato ang munyeka? Jikoy! Hindi na lang ko mingaw, Brad na ko, Anton. Ako lay mo ang Bradong. Brad Bugart. Uy, ay! Ay! Magdali-dali ko glimpyo ining aparador. Maayo kay natog pa si Barbie. Ayan na. Ang akong cellphone. Nalimot naman hindi ko niya akong cellphone. Tao-tao na kininiya sa akong aparador. Wala ko makauna-unaan niya akong cellphone. Tungod sa kahiubos na ako ni Anton. Uyala. Na-drain naman din eh. Dara din charger, ani. Ako sining i-charge, pi. Hapit na mahuman ang building. Og naka-order na ko mga furnitures o ubang kahimanan ning mga office. Og sa gayon nga makasugo na kong trabaho din eh. Musamot na gid. Nga di ko na makita si Sarah ug nga mong anak. O saray akong kasing-kasing. Di man gyud mawa sa kuna-una ang gisulti Sarah. Ay, saom sa pagkawa ng sigim ko gunahuna sa iyang gisulti. Magsige ko gunahuna ni Sarah ug sa among anak. Mahal ko gyapon si Sarah. Umisamot na hinuon nga di siya mawa sa kunahuna.
Karon nga nakita ko ang among anak. Kung sa kaya angay na kubuhaton ang magkasulti mi. Sige kong panawag niya sa iyang cellphone pero di gin mo tubag. Naapabaka niya ang iyang cellphone. Bogart, uban ni unya ako sa Cagayan, ha? Ano to, ma'am? Bungol ka, bungol ka. Ako gimuuban ni mo, ma'am? Kisa ba day akong kauban? Iyay, hindot po banon ko sa Cagayan. Kuan man gud, ma'am. Sila di si Sarah ug si Dong Mateo, ha? Nayabag ka, ha? O yagtuwa ang iyang kalibin o sa'y mahitabo? Oo, Desa. Aw, sa babalibad ka? Oh. Dadun ko na lang ang usa sa akong sekretary. Ayaw! Oh. Ako lang. Babalibad magka ka. Paipik lang ko ako, ma'am. Mikir ko kunin mo. Unya, ako ni noong pasagdan ang akong gikir nga mosakay sa barko nga siya ng usa. Ha? O sa barko? Mag-plane ko, Bogart. Mag-plane ka? Mag-aeroplano ka, ma'am? Ay gusto kong madali ang akong biyahe. Ma'am, mikir gyud ko ni mong tinudanay. Abot sa akong dungga nga akong pahiyom sa kalipay nga ikauban ko ikaw, ma'am. Pero, bubalibad lang ko. Ano man? Ha? Adlaw ko ng Indro, ma'am eh. O sa Idro? Indro ko, aeroplano ko, ma'am. Kausar ako kasakay na, ma'am. Ha? Kausar ako kasakay na manapa. Og nanumpa ko nga, di nagyugumusab. Ay, kaihas. Bayan ni mo, Bogart. Makuha mo gihas, ma'am. Nga sa diyang nisakay ko ng Idro. Mikalit bitog paubos niya. Nauyog ang Idro. Sus, niuyog si Idro. So, abigin ako at punitos ubos Idro. Nakasugat di ay mog air pocket. Sa mga pakit-pakit, ma'am. Sa mga nanapa, makao na. Basta di nagigum sa kaya, ma'am. Balag di ko namusugton. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!